nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga mga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagid ni Hesus Kristo, imong anak. Agi kaniya, uban kaniya, ubiha kaniya. Dihata ka na kanimo makagahong nga amahan. Diha sa pahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangtod.